The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala ang problema o sa kanilang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7. Sisid na! Ano ba? Pantay ka, tol. Kutsawa, happy lang. Ay, may muntag. Good morning. Good morning ka na itong tanan. Ingat lang. It's Friday. Goodbye, my love, manager. You hurt me a lot. Kuya Juan. Sir, yes, sir! Siyempre, good morning mga sakit po, may buntag. Maupay na aga. Maupay lagom, gusto magpakigol-kigol. Okay, naman kumabuan, kumainiimbag ng aga sa tanan. Buenos dias, assalamualaikum kanyong katan. Enjoy lang. O siyempre, God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Punitin ang cedula! Ay, mabago. Good morning, my puntag Zamboanga City sa mga peninsula, Luzon, Visayas, Mindanao. O din maabot itong siba tungo sa Zeno Radio, Zeno Apps. O siyempre, good morning mga suki. Oy, pagmata na, it's Friday. May trabaho. Good morning atong mga bagger, mga cashier. Atong mga tindera sa bagay, mga prutas, mga utanon, mga gulayon, mga isda, mga karne. Labi na sa dos market. Wow, diha sa gulayan, diha sa bagsakan. Happy morning ka na itong tanan. Wow. Smile lang, Jod. Oh, syempre, good morning, my buntag. To all the teaching and non-teaching personnel of GSMST. Well, good morning. Oh, syempre, sa among pinalanggang estudyante. Ingat lang, Jod. Oh, syempre, good morning. Oh, live replay ng akong replay sa Marino News FM. Page lang ang 106.7 Marino News FM. Check directed by. Syempre, ang among YouTube channel, ang Marino News FM. Type lang. Huwag among syempre Zeno Apps. Na dito, ang Marino News FM. O, syempre among text line para mag-greet ninyo ang inyong mga minahal sa kinabuhi. O, diba? Anniversary, death anniversary, 9 days novena, 40 days novena. Wow, ginoo ko. Happy para makuha nyo sa 0975-0723036. Wow. Pagkabunggacious to kayo. Siyempre, good morning, may buntag. So, live ko sa akong FB account. Ang Lando, Bisayaw. Hello, Idol Chidibar. Happy morning, Halle Becky, Zamboanga. Happy morning. Aileen Aninyon, good morning. Ayan. Boro, Jonard Laumongo. Albert Delgado Lampas. Wow, happy morning lang. Siyempre, good morning, may buntag. Buenos dias sa among college president, Dr. Roy Valesco. Hello, good morning. Roy Enriquez, Ma'am Denalian, happy morning ka natong tanan. Wow, pagkalindot. Oh, siyempre, good morning, may buntag. Dr. Alvin Ruiz, good morning, sir. Atong Vice President for Administration and Finance. Happy morning. Siyempre, Mr. Roderick, good morning, sir. Ang atong Vice President for Student Affairs and Services. Happy morning. Diba? Wow, XYG po diha. Mother Gloria Trio, good morning. O siyempre, Dr. Receloria, good morning, ma'am. Ang atong Vice President for Academic Affairs. Sergio Cariaga, in your family, good morning. Captain Marnit Apit, good morning. Happy morning, Katunan. Dr. Kanso Anglis, Maritime Education. Dr. President Chong, Ivan Jod, Martinez, Cabel, Captain Morlorente, Susan, happy morning. Kanato Pak. Sir Jesse Espina, happy morning. Kanatong tanan, diba? Wow. Siyempre, Dr. Alma Frida Labos, good morning. Atong din sa College Management Technology. Dr. Albert Quito, ang atong din sa College of Physics and Science. Dr. Arman Lee, atong din sa College of Education and Liberal Arts. Well, good morning. Hello, good morning, Mr. Reagan Sitoy. Good morning, my friend. Ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Good morning, happy morning.
Oh, Mami Telisitoy, Matis family, under a shield, diha sa Kawit, happy morning. Wow, iya kasi sa Romani Kago, mga Kago pa sa Tumaga. O atong mga soke diha sa Tumaga, sa Matuod, happy morning mga sisterakas. O siyempre diha sa may Forest Lake, sa may vulcanizing shop, si Kuya, o ka nagkusog dyan na kayo. O siyempre, good morning diha sa student canteen. Hello, salamat. O good morning, may buntag. O, diba? Miss Marinila Masinsin, Mamasinsin, good morning. Sir Masinsin, og yung anak na wow. Si Irene, happy morning da sa student canteen sa GSMST. Kanaminaw na dyan radyo diya. Hala, pakosgi. O, diba? Sa mga estudyante, wow, diya po sa Glorious Canteen. Happy morning. Ate Linlin, Video Rosales, Lizelle. Wow, pagkaninot yung kayo. Hello, good morning, Elbert. Alam pa ako nag-ano sa ICAS. Happy morning ka natutanan. Good morning, may buntag. Atong mga suki. Wow. Diba? Sir Eric Planueva, good morning. That's the Finance Officer Eric. Ma'am Erma Pampluna, atong ka-share. Si Beth. Good morning. Si happy morning. Ma'am. Wala, joke lang. Ma'am Ima Santos, good morning. Si Makmak, si Mitch, o si Abby, happy morning ka natutanan. Ma'am Phyllis Agosto, good morning about the graduation. And syempre, Ma'am Laura Nueva, Bisang Presdive, Ate Librujas, si Asulay Officer Ken Masagas, Sir Raymond, and Alvirar. Happy morning, kalatutan. Wap, pagkanindot. Ato mga estudyante. Diba? Yapit ang finals, finals. Wow. Gino ko tinood, no? Yapit ang finals, no? Diba, Bantay-bantay, exam na yon. Mana yon nga, dili ito Manang katang mga hinay-hinay, di ta kayo mayog otok, ha? Mana yon nga, ato yung anuhon, dili ta makig-away sa mga bright. Ayaw yung mo makig-away sa mga bright. Kay remember, ulat-ulat lang. Sila ang inyong pag-asa. Di ba? Di ba? Uy, tinood kayo. Di ba? Ayaw pa po na doon pangupya ha, kay time is gold. Pagkanindot kayo. O lambi sa itong mga elementary, happy morning lang, nagbakasyon na. Ang atong mga elementary karon, ginuko mga bright na kayo. Tungod sa atong mga gadget, no, sa itong mga application karon nga sa mga bata. Wow, di ba? Hili kay cartoon. So 1 year old, 2 years old na, wow, English speaking na. Tungod sa kwan, wow, bungga jo kayo, no? Hi, good morning sa itong mga tindira. Mga tindira, mga suplada. Ayun palang suplada yung tao na. Kaya ginoo mabuang ko bayot. Diba? Diba? Labi na mga tindira, ginoo ko. Okay, ginoo ko. Diya sa may Santa Barbara, kung sa okay, no? Nakapinaw jugog bata, ginoo ko. Nakapabinaw jugog bata, yung palit, ginoo ko. Diba? Tao po, pabili po. Nasa ginoo ko, wow, ginoo ko. Mabuang ko bayot. Ingon. Labi na ka mga school, sa Ateneo, sa ICAS, sa, diba, ginoo ko, sa Pilar, sa UC, ginoo ko na mga bright, diba? Labi na diya sa kuan, dili sa fisheries, mata elementary diya, diba? Ingon ang bata nga, tao po, pabili. Wow, social, diba? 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 Bungga kayo, no? Ngayon ang bata nga, tao po, pabili. Hindi kaya nga galit Naisa mga tindila, mga maldita kayo. Wow, mataray. Gingnan niyo ang bata. Diba? Ginang bata. What do you intend to buy? Wow, social ang tindera, ha? Tanawa, diba? Ang tindera, Inglesera na. Diba? Kung mabuang ko bayot, diba? Sigurado ba kayo? Ingon ang tindera. Ingon ang bata, tao po, pabili. Diba? Ingon po ang tindera nga mataray. What do you intend to buy? Ingon ang bata, ay, Englishman. Kabalos ang bata. Diba? Ingon ang bata nga, well. Malita mo po ng bata kayo. Sosyalada po, di ba? Di ba? Ingon ang bata, well, we'd like to buy the most popular compounds, sodium chloride and simple glucose, and 2 common spices, allium cepa and allium cetium, which is worth exactly of $0.404692. Ang tindira ng luspad.
Manay ta mga, dito ta magkaminos. Ay, jog kaminosin ang mga bata ninyo. Nang lus pa dito ng tindira, ginoo ko. No, ginoo. Do you really just say Oh, that? tanawa. Di ba tanawa si Diyos? Mga brand ng Diyos. Si Jai, dahil ko ninyo ko. No. Usa man ang duang two popular compounds of sodium chloride and simple glucose. Di ba? Two common spices. The allium cepa and allium santium. Wow, bongga. With this word exactly of $0.4807692 dollars. Dollars, babantay ka. Namutla, ginawa ko, mabuang ko ang bayot ni Lando. Ingon daw, nagbisaya na. Nagbisaya na, unsa to? Ano yun? Kabalos ang bata. Ingon lagi ang bata. Ingon ang bata nga, asin, asukar, sibuyas, ugahos. Suma total, 25 pesos na. Gi-convert na kong dollar. Kasabot ka. Ayaw dito magkuhan gino ko mabuang ko bayot. Ano say mo na to? I would like to buy two mixed common compounds with a homogeneous mixture of glucose. Unsa tindihan unsa man na? In short, Coke, dito Coke. Ay, mabuang ko bayot managhanta ginawa ko. Hello, good morning. Good morning. Buntag na sa Prince Lechon Fast Food. Good morning. Happy morning. Happy morning. Wow, di ba? Oh, Ate Faith, hello, good morning. Si Eileen, happy morning. Happy morning. Julian, si Henry. Oh, si Celine, si Mildred. O si Master Chopper, si Shen. Happy morning. Nong Monday. Happy morning. Good morning, Sir Lando, Bisaya. God bless you more. Sinong Monday po? Nasa St. Joseph Townhome sa subdivision sa Tandang Sura, Quezon City. Wow. Hello, good morning ni Brenex Magaro. Happy morning ka na itong tanan. Di ba? O, napadiri. Ingo po sa, ingo na nag-text ako ay, Sir Lando, ang lalaki mahigugma sa babae, basin sa itsura sa babae. O, di ba? Mauna mahigugma, gumikan sa mga balak sa lalaki. Ang lalaki daw may gugma base sa itsura sa babae. Tapos ang babae may gugma gumikan sa balak sa lalaki. Wow, ginoon ko mabuang ko yun. Maunang mga babae mag-make up jud na. Kay base mo sa itsura ang mga lalaki. Di ba? Mauna ang mga lalaki mamakak na. Muna gitawag o gugmang giahak. Ay, mabuang ko bayot ano sa kinabuhi, happy lang, di ba? Napo diri. Napoy nag-text ako diri. Mao lagi ni Sir Lando sa eskolahan, Sir Lando ba? Tudloan tagmaayo nga pamatasan. Unya pag-abot sa balay, singka-singkahan ang mata sa tong ginikanan. Yawaon na daw silang ginikanan. Malo gyapon. Kamo maginikanan pagtarong mo ang gara mo ha. Sa batasan ha? Di ginububukan ko bayot na sa di ba? Uy, ganito katong bata pa ko, ang bata katong litaw pa ko na nakaliwat mo ganang mga palaho bugod, di ba na? Kaliwat mo na palaho bugod. Sumbagayan lugan ako sa mga igsoon ko, tingko sa palaho bugod. Mag-unay na lang ko na, mana ako palaho bugod ko, kasi siyempre, di ba? Manay potanak sa nanay, ginawa ko. Ginawa ko, unsa day akong nakuha, sa singin akong inom. Ginawa ko. Ako pong ipotan akong nanay. Unsa po imo nakuha na sa imong kasisirmo nako. Diba? Atong Tagalog kay medyo may mga Tagalog dito, di ba? Nung tinanong ako ng parents ko na, anong napapala mo sa kakainom, Lando? Di ba? Tinanong ko rin sila, anong napapala nyo sa kakasirmo nyo? Wala, is joke lang. Happy lang ha, di ba? Napo diri, napoy nag-text ako diri, mo nagseminarya ni siya. Nagseminaryo gani ko, Sir Lando, para malayo ko sa mga di maayong mga butang. Pero sa sulod may nung ko nahimong kuan.
Oh, di ba? No mention. Ay, kayo ba mabuang tabayot? Hello, Ma'am Angge. Hello, Ma'am Angge. Oh, Elisa Villaver. Hello, Guy Lalo. Oh, hello, sir. Good morning. Wow, si Ma'am Elisa Villaver to sa Tugigaraw. Hello, good morning, good morning. Siyempre, live. Siyempre, live. Siyempre, kay naka-Power Max. Oh, dala ako mga soke, ha? Power Max. Extreme Power Max Herbal Blend Coffee Mix. So, di ba? Wow, happy lang, Jod. Correct, ingat na. Lami, Jod kaayo. Pangpatagalan, Jod. Ginoo ko. Oh, tumatagal ka ba? Dahil tumatagal talaga ako. Dahil sa Extreme Power Max Herbal Blend Coffee Mix. Wow! Power! Oh, syempre, lalang beauty na ako. Wow, nilot kay Skin Max. Oh, Skin Max. Kotes artista. Wow, nilot yung kaayo. Mabuang ko bayot. Pagkalamin yung kaayo. Asa naman kikaon ninyo? Nawala man din eh. Sir, Albo. Nagdaing po siya. Oy, onsa tong imong perfume, sir. Onsa, ha? Dili, oy, What? Di mani ka ng body spray lang, kay wamantay kwarta, di ba? Ayan ang gusto ko. So dili ko mag-mention unsa ni siya, kay waman mo sponsor na mo. Di ba, correct? Bayad sa. Kay mo ang kanamugmuwa. Pero in fairness, Lando, humot siya, di ba? Humot nga akong spray. Tag 80 plus lang. Di na siya, correct. Correct. Ay, hello, di ba? Unsa to yung mga... si Ma'am Girlie, mabuang ko ni mo. Hello, ingo si Paling Nels, sir. Alboroto kay Kadiris Marino, diri sa LTO. Kay Mang Bet, ni Mang Bet Quijano. Hello, di ba? Ingat-ingat lang, Punitin ang sedula! Ay, salamat kayo, Ma'am Girlie. Taga po, di ba? Kanang, pwede, Ma'am Girlie, advance lang ako, mga taga-perfume ka lang. Pwede ka lang isang galon na lang para di mahurot ba? Joke lang. Kakapoy, si Rolando, nalabas Canada. Hoy, thank you, daan, Ma'am Girlie. Di ba? Salamat, Jog kayo. You are so very kind to animal like me. Di ba? Hoy, good morning, may buntag. May buntag niya sa Skybox Coffee, Mami Arjen Pajardo. Happy morning, Jod. Di ba? Sa Saros Batchoy. Atin Channel Pajardo, BJMP. Di ba? Skybox Coffee. Salamat kayo sa matcha, Mami Arjen. Salamat sa hello, good morning. Sa XOA Food Jam, sa Bamboo. Happy morning. Auntie Annabelle, Twinkie Bell, Annabelle. Uncle Leonard Pipangko, happy morning. Siyempre, Sir Mark J. Manjian, happy morning ka na itong tanan. Wow, pagkanindot yung kayo. Wow, that is Minyos, yes, siyempre. Dahil ombre sa patos, happy morning mga boys niya sa Sukabon. Happy morning. Hello, Ma'am Judith Bueno, Sarah Bueno, imong mga pamilya, happy morning diya sa may Mercedes. Minaminaw, Jud na. Correct po, di ba? Si Ma'am Torres diya sa Aguada, Barangay Aguada, Isabela. Happy morning ka na tong tanan. Salamat, Ma'am Girlie. Ingat lang. Ma'am Dusutan, good morning. Di ba? Siyempre, good morning, Philippines. Na lang amping permi and God bless. Tingnan si Connie Dublado. Hello, good morning. Ako mga igsoon diya sa Sogo Southern Leyte. Happy morning. Connie Dublado, Nimpa, Johnson. Wow, PJ. Si PJ. Si Kenneth, si Abby, si Julian, si Jane, si Julian, Janet Salakanday, Ben Padesio, J.E.N. Joel Padilla, Mamson Kaliwa, Sancho Dulong. Happy morning. Ako magkababayan na sa Sogo Southern Leyte. Happy morning. Wow, pagkaninot so kayo. Kanta. Kanta. Okay. So akapela lang sa akong kuan ha. Ayan ang gusto ko. Correct, di ba? Yes. Wow. Yay!
sayang imong kagwapa kung ikaw mag-inusara. Bahalag dili gwapo kung manguyap sugta diretso. Tilawin na ang katamis aron ikaw dili mairihis. Pabis-bis na inday kay uga na ang tapay. Ayaw paabuta inday nga ikaw magamahay. Kay ang imong mga barkada perti na nilang lipaya. O ikaw pagkasasuway bisan og romansya. Ayaw ba? Ayaw cool, bata magkukul. Inday ayaw nagyod pag inarte sa pagpili og lalaki. Basin mangita kag batanon, himuon ka lang sugar mommy. Bahalag guwang basta ikaw iyang ampingan. Kay iasaman ang gwapo, unya dili di ay makontento. Pabis-bis na inday kay uga na ang tapay. Ayaw pa abuta inday nga ikaw magamakay. Kay ang imong mga barkada perti na nilang lipaya. Unya ikaw pagkasuway bisan og romansya. Ikaw pagkatilaw og basuka. Diba? Wow, sunod-sunod na. Pag minyo na juday. Hello, good morning, mabundang iyon si LG Ombyang. Hello, shout out idol watching from Dubai. Oh, Dubai, Zamboanga City. Kulirit. Kujawan tani mo ha, gara ka LG ha. Hello, good morning mga suki. Good morning, ZN, General by Castro. Good morning. Sir Paul and Mom. Sir Castro, good morning. Kamila Pagchiko and your family. Yang naman kaliwat sa Olotanga, happy morning. Sa Bono, John Malin, si Dencio, si Papachino, si Bibiceno, happy morning. Antinolpa, siyempre si Kuya Long Hair. ZN, Tailoring by Castro. Wow. Ha, di alam mo, solo na ba tayo mga uniform, mga Pilipiniana. Ako, ma'am. Ma'am Pilipiniana, ma'am. White. Polo, ma'am. Ninduta. What? So, di ba, white lang. I-text na ko, ma'am. Pila, ma'am, ha? Ay, nagkugsok di. Large ko, large. Hindi totoo yan. Diba, kalang yung Pilipiniana ba? Karang nindot kayo, do. Diba? Wow, happy lang dyan. Salamat kayo, ha? Salamat kayo daan, Ma'am Christina, Sir Paul. Sa Polo Pilipiniana, white. And God bless. Salamat daan. Hello, good morning. May buntag. Diba sa Infinite Salon and Barbershop. Happy morning. Wow, diba si Angel Milano. Happy morning. Siyempre, si John, si TD, Jimar, Uncle Modi, hello, happy morning ka na itong tanan, Uncle Richie. Diba, siyempre, si Mr. Dimboy, da sa GNG ba? Infinite Salon Barbershop. Mabuang ko ba yun na hello mga Ate Marcelo Baring, happy morning. Diya may lumang family, mga Tolyo, diya sa Mampang, happy morning, mga Tano, og Nunez, wow, happy morning ka natong kanayat lang, siyempre, good morning, may buntag. May buntag, Mother's Day, good morning, happy morning. Wow, siyempre ba naman, Sebastian?
Dondon Jula. Wow, Mami Dana Palabin up. Happy morning. Ano siya? Wow, pagkanino to. Bless my bro, Selviar. Just sa convalescent sa Ate Bit Pairan family. Si Ate Bit Panilia. Oh, happy morning. Ingat Mami Omar. Journal family. Happy morning ka na ito. Wow, Ma'am Ellen Paragas. Happy morning. Oh, pasalubong. Champion. Hanggang wala pa. Abuang ko no, di ba? Tinuod, Oy, Lord, nag-text, Lord, pwede ba maging gwapo, Lord, kahit isang araw lang, Lord? Pwede ba na magwapo, Lord, pwede ba na magwapo, Lord, sa kaadlaw lang, di ba? Iampak mo sa ulo mo to. Oh my God. Lord, pwede ko magwapo, Lord, sa kaadlaw lang, Lord, kay lain po lain po kayo, Lord, nga kada adlaw, Lord, magpupugwapo ko lang. Lord, pwede Lord, Lord, kung imagali kong padatoon mga pohon-pohon, Lord, pwede magkas-advance og 2 million, Lord. I will wipe you from the face of the earth. Ayaw ko lang sa kinabuhi. Ay, mabuang kumayot na sa kinabuhi. Hi, hello, good morning, may buntag. Rafi Guanson, yung bintor kanukutan, happy morning, Adili Molina, happy morning lang. At sa Tarkalina, happy morning, sa Divisoria, happy morning. Oh, siyempre, oh. Kanta mo, request. Oh, request, kanta. Request lang, Oh, kaya apit na election request lang daw na siya. Oh. Ang isipwerting dako kay dool ng eleksyon sa lungsod dapit na sa kamot magwara-wara. Way pili kaila nindot kaayog plataporma ang mga saad piltig yung daghana basta siya'y pilion o ato ang padag-on tanang problema iyang sulbaron panahon sa eleksyon ang kalsadang at tarong ilahang buldoson aron ko no simentohon paghiman-himan dili tiwason paghuman sa eleksyon ang iyang saad atong paninglon kay kung siya mo daog sayon rang doolon apan lisod siya nga pangitaon ambot ngano sa listahan atong ngalan kompleto tanang butante silang nakabalo mga maro kaayo basta eleksyon ang musikat si Manuel L. Quezon tanang tag-20 ilahang ipuson kay ang boto paliton panahon sa ayuda atong ngalan wala na kay nawala ang lista kada balay na lang ang kwenta kung magkalisod makalimtan pa maong ato ang pilion ang kandidato nga matinod anon andam nga mo serbisyo bisag walay kagasto sa eleksyon di mamalit og boto. Kanang dili matulog ha, kada sa session ha, di matulog ha. Kung ako ang mapolitiko, nakaplano na tanan ang akong proyekto, ang una na kong tukoron, akong balay ako ang padakon, ako asang bawion.
Ang ako ang gaso pano seleksyon. Apan kining kanta ka, ayaw lang og dibdiba. Kung midyara aron ka mo katawa. Oh, di ba? Oh, joke lang to. Kumusta mo gala po muna. Happy lang dito. Hello, good morning. May punta ito maso sa Isabela City. O, labi na atong kwan dito. Atong reporter daw si Marlon ba to? Oh. Hello, Marlon. May punanasa mas Marlon na to. Ay, di ba sabi, labi na sa Maribalono, Isabela City. Wow. Sa Pispigulayan, good morning ko. Leon, Ronald Cosin ba nating Paisal? Happy morning, Erling Tarosa, mga Tarosa family. Happy morning, kalatong talang. O, siyempre, Hamjay Tere, so number 13, nasa the market, no? Mga Enriquez family. Nanay Siding, Rosalios. Hello, good morning, Miss Maripi Franco. Good morning, Ma'am Peng. Natong Director sa Public Information and Communication Office. So, good morning, my friend. Isabel, yan. Villafranca, happy morning. Iyang assistant si Mr. Wilson Benitez. What's up? Happy morning, Lando Corrico. Wow, kay Friday na karon. Ginagabuhan ko, it's Friday. So enjoy kay Ugma. Tingkaligo na ron sa mga asawa o niyang gabi. Tingkaligo na sa mga asawa. O, di ba? Kay uli na sa ilang mga banang mga construction worker. Good job, one. Hello, good morning, Prince Lechon. Tilawin lang, Ma'am Dice White. Si Rolando Salim. Happy morning. O, siyempre, congratulations, Precious. Ako Salim, congratulations sa Ateneo de Zamboanga University, Senior High School. O, si Kenneth, si Prince, sa Vimar Subdivision. Happy morning lang, Jodo. Sa Prince Lechon, Tiloy lang. Allah ang Koroben, ato ng ilang bahay po na love you. Pagpagano-ganon, mga Bisaya, para sa tumasunding paminaw. Sakit ako, mga angels, shy, break ko, Diyos, ay si Antantan. Wow. Regine. Live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Dapat kalami jud ka adyo. Munay gingono nga muabot na gyud ang adlaw nga dili na nimo kinahanglang mubawi og tulog. Tinuod na siya, ha? What? Muabot na gyud ang adlaw o nga dili na nimo kinahanglang mubawi og tulog. Kay bawion naman ang imong kinabuhi. Ayaw ko! Napoy nag-text dali, Sir Lando. Public ko daw. Public daw, ingon siya, Sir Lando. Mangayot akong tabang, Sir Lando. Mangayot na gamayng tabang lang. Mangayot na sa gamayng tabang. Panghuli week ato sa Japan. Ginawa ko. Panghuli ato sa Japan. Sure da, oy. Japan nga na. Third floor mas KCC na. Japan. Kujawan matali mo, oy. Ginoo, diba? Mga adyo panghuli week. Ano dyan, Oy, alaro, mga kuwan, ha? Ingon sa ang NTC ba? Papatay-pantay na dyan mo, ha? Remember, ha? Ang atong kuwan, So, avoid lang sa mga penalties daw. File your income tax return online. Di ba? Pwede online dahil, no? And pay the exact tax due before the deadline on April 15. Wow! April 15 is on Monday. Di ba? Monday ba? 11 to adi pa di ay. Layo pa di ay. 11 taron. 12, 13, 14. Sa Tuesday di ay, correct. So, file your income tax, ha? Para wala tayong mga penalties. Wow. Para nindot kayo nga itong wala tayong problema sa kinabuhi. Siyempre, para wala problema, nag-abot, iyay sa karinderya sa Southern City Colleges. Happy morning.
Og siyempre padili, ano na itong kapalala karong adlaw, o, di ba? Abril. A few moments Abril, di ba? O, okay kayo. Abril, 11. Oh, Dosmel, abukay. Mel, Chichiko, abukay. Ikaw, humot sa kung kuhan. Uy, basta si Edmar yung mga labaw, humot yung kaayo. Magpalabad ko ni Edmar. Kay, kuya na ba na, kulang na ba si Edmar o kuhan? Antay ka tol. Hoy, aris. Hoy, ka alis, no? Before ka may mag-desisyon, alay mo pa timbangon pa alis, ha? Kaya you'll have to make important choices karong adlaw. So, dapat imo ng pagkatibangon o sa mga kwan na unsa and make a decision. Ayaw, decision kayo para wala problema. Sa imo kung maganoon. Ayaw kadlo mag-start ng relationship karon. Saan ang katawhana? So, it will completely different from you kung sa poles apart. Attract each other. Wow, bungga. Kujawa, napihapi lang, Jod. Huwag gano'n para sa imong karir naman mo karon. So, na-joy mga dili maayo karon sa imong workplace, ha? So, na yung mga complete chaos karong adlaw, Aris. So, actually, a good moment for you to stand out. So, ikaw dyan na mag-stand out, ya. Kaya, di ka mag-stand out, ya. Ang uban ng lingkod man. So, ikaw dyan nagtindog. Kaya wala may lingkuranan. Stand out, juga. Make the most of it lang. Para sa imong kayuhan karon, kanang dili pagsali karon. Dili pagsali is mao na pinaka-natural nga answer karon when life hits hard. O dayo jud ha. So nonetheless, you cannot let mistrust win every battle lang jud, Aris. Uy, Taurus. Uy, ko na something will happen sa imong personal kinabuhi karong adlaw, Taurus, nga makaapektar sa imong trabaho. So, dapat you have to agree with your partner karong adlaw on how to invest in a common fund. O, diba? Wow, bungga. Para sa imong magkaroon. So, make your partner accomplish a mischievous deed karon. That will let you bond. Oh, wow, and keep, so, syempre, ang routine away. So, ninit ka, this will good for you. Taurus, wow, bungga. Good luck. Para sa imong career, diba na mo karon, you will feel stronger kanong adlaw, labi na mga tubang ka o imong i-overcome karon ang mga kalisod karon, difficulties sa trabaho. Wabong ka mga Taurus, diba? Kaya mo na yung mong posible to achieve para ma-achieve nimo some professional goals. Wabong ka, kulirit. Sa imong kayuhan karon, it will be better for you to calm down, na kalma-kalma lang jud ka, Taurus, ha? Meditate on the positive and negative ways. Diba? Labi na sa imong health, ha? Bantay ka. So, nervousness will take you nowhere. Wow, ginawa ko. Nervous. Sa nerves na, ikaw ang kagalang kuan. Tumarka ka ng Red Door Strong Beer. Hoy, Gemini! Nakakay problema karon sa respiratory karon, ha? Respiratory, diba? Your sword is as a personal issue mo. Patay ka. So, we'll question your current work project lang. Para sa imong gumagaron. So, ang imong partner mo, mag-disturb mo na good temper and character mo karon lawa. So, don't let your significant other upset you. Out of place comment. Patay lang ka. Okay, imong partner, mag-disturb mo karon tungkol sa imong good temper and character karon. Para sa imong character mo karon. Mas-surprise ka nung adlaw sa mga resulta ko will get from your work, ha? Kaya ikaw karon, you are the top. You are at the top of your skills. So, kung ka mas-surprise ka nung adlaw, so medyo okay kayong karera ka ng mga kaya ka ng years as a source of experience mo na sa and wisdom mo na makatabang nimo para tubang sa mga challenge karon that life puts in your way. Wow, bongga. Cancer. Also, try lang to start conversation in regards to key aspects sa imong relationship, ha? Para kanang imong pasensya, your patience will put to the test karong adlaw. Wow, bongga. Para sa imong gugma karon, Cancer, dapat mo support mo sa imong party karon every step of the way. Okay, you will give your significant other every takes continue unfinished project. So, imong pagsuportahan imong partner para walay alam na why dulo ko niya Friday ba ya?
para sa imong career naman mo karon. You will get clues karon. Na mga clue karon, mga clues karon, mga clue karon that will complicate sa mga sitwasyon sa mga tao na palibot nimo. The people around you and the people you trust. Sa imong saling karon. So you will find out about a plan to they will plan to damage you. Wow. Batay tapong ka sa garbage truck. Panasay mo kayo karon. The way you handle mga dramatic situation karon, you've been through have shown other people your strength of mind. So maunay pa na pag-handle nimo nga nindot kayo. So para sa kayuan maayo ka nga ipakita sa ubang tao nga your strength of mind. Kusog kaayo. Strength of mind. Sa Bisaya pa. Giuhaw lang ka grade horse. So manaman atong first set ko pagkala naman lawa. Si Aris na Domestic Country ang ikadawang set, ay unang set na mapas mo. Kaduha, kabuang ko bayot, kaduha ko usap gani. Happy naman las 12, oy ganoon ko. Napo dire. Di man gani. Sir Lando. Di man gani na ko masabtan akong batasan, kamo pa na akong sabton, sikaran tanong mo ron. Correct. Usay no di ba ko sabot sa kumbatasan po say. Nya ka mo na kayo sabton kay kuno oy ginuko ko sakit sa kong ulo. Pauway oy, ginuko ko mabuang ko bayot Hog syempre wow. Hala wow. Di ba sayo kayo. Sayo kayo nagpariban ang babae. Kay nakadawat mag-ayuda gapon. Bahala ginamusodan, basang buhok, riband. Wow, bongga. Pagkagwapa. Wow. Nagboko, wave na kayo boko. Wow, bongga. Palipalian sa hangin, liroko. Ribandin ang buhok. Pero napunos kas pang ulo. Maong dili ka pwede ma-Disney princess kay mong ulo ko tuon. You hurt me a lot. Ay, sorry God. Ginawa ko, mabuang ko bayot na sa ala ko ba ito ng ilambay pa na lapyog pagpag syagit na. Regine! 106.7 Marino News FM. Yay! Ano to des karin ni Derya ni mo diha, mo di ba? O diha sa LTO. LTO. Laros tanang ko. Joke lang, di ba? Joke lang to. O NBI, na bata isa. O di ba na sa? O joke lang to ha, di ba? Ay, i-debrief nyo kayo na. Ginoon ko. May ilan ba nang kadi madalag joke-joke kay mga walay kwarta, suko dayon. Antay ka tol. Okay na natong second set ito parang naglawa. Si Leo Virgo celebra di Scorpio. Ang ilang kapalaran karon biyernes sa Bernes, April 11, 2025. Pagkanito kayo, di ba? Bongga. Siyempre, good morning, may buntag. Sa akong baby love, si Edmar de Galea. Uy, Joy, kuyawan. Di ba? Ang sarap mo, tol. Mukhang tag-goto niya, goto. Uy, lami naman ang goto, no? Lami ka ng di ba? Nay aros kaldo, depende sa goto, di ba? Gagawin ko muna hata pa, sayo. Ay, gano'n ko mabuang ko. Ayun na, joke lang. Hoy, Leo! Hoy, Leo, banta ka Leo. Kay medyo ang sa imong financial karon, kay John out of control kasi imong expense karon lawa. Maka-experience ka mga tension sa imong kalay karon lawa. So careful lang ka. Kay mag-cause po na og digestive discomfort karon lawa. Wabungga. Para sa imong gumagano Scorpio, take your time lang and organize a night out. Sa movie, sa restaurant karon. Ato ka sa Barcode Resto. Bago na siya, Leo. So hard work can start to affect sa imong relasyon. Wow, sa imong kalag naman karon. So mag-start ka some short-term project on your own karon adlaw, Leo. This is a good time to some home improvement. Wow, bungga man ka. Para sa imong kayo karon, you need to take care sa mga butang kayo yourself if you expect everything to turn out the way you want. Ikaw na dyan magkuhan para walay problema. So never expect someone else to do things the way you could. Ikaw nakabalo, ikaw na ibuhat.
Oh, ayan lang pang kuhaan, di ba? Kuya Was, Leo. Hoy, Virgo, kalim mong maplano ka making plans out of the blue with your partner. Mo na kanin mo karon nga mo end ang imong routine karon adlaw. So I could look of doing it more often lang. So you need to learn to reinvent lang jud for right problema. Para sa imong makaron. Hi, perfect din mo karon adlaw, Virgo. Lamin ko maghimat ka imong loved ones karon adlaw. So you have a great time with your partner and acquaintances. Wa bongga wala problema. Para sa imong character mo karon, kinaw ka imong pangutan imong galingong karon. Why you would want to spoil your career? Why you want to, ha? So in any way, no way, highway, skyway, southway, gateway, you will not see any big differences nandiyon para sa imong karera. Para sa imong kayuhan karon, don't let material things nga and prejudice karon block your perception sa imong pananaw karon. So make sure lang nga you see the inside of people para walay problema, Virgo. Libra, oy, Libra karon, Libra, no, you will be let down. No, pamurog down ka sa imong decision karon. So made by the close friend. Patay-patay ka, ha? What? So ask more about the cause o sa'yo naka-cause nga mag-lead to this course of events. Ayaw, No way. Sige, okay, fine. I love you. Make na mo subet lang. Wala sa imong gugma karon. Today, medyo, ikaw, Libra, no, you will feel absolutely happy. Wow, bongga. Kaya na-feeling mo na achieve ni mo what you have wanted emotionally. So you feel positive and optimistic lang. Optimistic. Kaya naman ang asibido. Optimistic. Untag taga-antag reading eyeglass. O, kuha na ako ha, 2.5 ang ako, asibido, libre. para sa imong career naman. Try to reinforce ang mga your current position na from now. I lang ka, do not try to go beyond or else na yung mga issue ko as a result of your low performance. So ayo lang trabaho diya. Balo yung problema. Para ay sig ko ada. Technician nga nako siglaglag gawas nga diha. Wala ko effect diri animal lover biya. Animal lover biya ka bantay ka. Kayuhan karon, try lang to seize the moments as they come, ha? So don't let time go by or put off things. So dapat ikaw be efficient lang when making use of your time para walay problema. Scorpio, ikaw yung busy trying to make some decisions related sa iyong pamilya karon, ha? So you have to analyze gakang rayan, gakang Diyos, gakang karon, the situation thoroughly. Ana, para walay problema. Para sa imong gumagaron, perfect din mo to let your partner know about your needs karon lawas, Scorpio. This is how you will be able to take a step forward as couple. Di na pwede ka promulaking, ganang po ka, make na mo subet. Para sa imong karir, di ba naman karoon? Ginawa ko will expect the worst when it comes to money. Sa impilasa, batay-batay ka. So don't worry so much for the future and siyempre, kung unsa may nani mo, enjoy what you have. Wow, bongga. Para sa imong kayo, Scorpio, no? Dito kayo want manage to ignore sa mga sitwasyon karoon and yet expect anything to change. So, kinadya kayo to step in. Ayaw lang kag sapatos. Mag-step in daw. And make a few decisions lang. So, mangita kag informasyon karon. You have to seek information before you do anything. Diba? Para walay problema. So, manaman na atong second set of kanang adlaw, si Libra, Virgo, si Leo, o si Scorpio. Ang ikaduhang set nga mapas mo. Sila ang unang nito. Wabong galas 11 na. Hala mga suki giloko. Pagkaon na katong mga gipang nanay gipa. Nanay mga break time. Hala paniod to namudaan para di na problema unya. Para di na magdaghang customer sa Friends Lesson Fast Food. Kaya na di mag-serve dia. Flawless. Kaya naka skin mask man na. Si Ate Eileen Aninyon. Wala, ako na ba ito lang lamba pagpagkanin? Regine! Wow, ang galing sumayaw. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Di ba? Alas
Alas 11 na jud pagkalami jud kayo na nga na jud ang mga suki diya. Oh, busog mat. So di ba? Oh, correct. Og siyempre, congratulations sa tanang nag-graduate karong adlaw. Congratulations! Labi na si Precious, ako sa Lem. Hello, Ma'am Dines. Oh, yes. Ay. Oh, diba? No. Oh, sa grade 1, no honors. Sa grade 2, no honors. Sa senior high, walay honor. Sa college, with rayuma, with arthritis, with acidity, with stress. Wala, joke lang. Diba? Ingna na imong mama, ingna na imong ginikanan nga. Mapa, gitoyo dyan ako nga dili ma-honor pa. Kay, what? Maula ko masakag stage. Atong third set sa kulang adlaw. Happy lang mga suki sa Presentation Fast Food, no? Night taste sila tumala sa spice of seafoods. Na lechon package, o diba? Na belly packages, wow. Ida lang ang 0936-404-0314. Basta barko, basta President John, tilawi lang. Pihapi lang, Jod, correct ka na siya, Ups! Patya na, diba? At mga assistant, pihapi lang. Oy, Secretarios! Oy, eventually need to make a phone call, ha? Phone call. Kanang walay kamot, phone call. You been thinking about making a person waiting for you to make up your mind. Wow, karong adlaw no sa imong gumagano sekretaryo. Excellent din mo sa imong relasyon karong adlaw. So you'll know what happens for it happens karon. So try to use it in your favor lang para problema sa imong character man karon. And it is now time to accept your financial issues karong adlaw, ha. Og siyempre take steps lang towards increasing your savings. Save as much as you can lang para walay problema. Basta mo kayuhan karon. It is not the right time karon in order to act even if you want to. So you should watch mapaabot ka and you'll finally choose a complete different approach lang para problema. Capricorn, ganang kamohon you need to stop your running away from the trouble attitudes karon lawa as you prove you're wrong. So dapat ikaw you have to take courage lang o walay problema o siya imong atubangon karon unsa na mga problema karon para sa imong gugmayo kadlok. Ayaw kadok alam mga daring to the greatness of love. Dapat mo to enjoy the countless feelings with your partner karong adlaw, Capricorn. Para sa imong karagdaman mo karon, there will some na imong komplikasyon sa trabaho karong adlaw, mga result sa imong pagkagayg ulo. Revolutionary ideas karon nga imong workmates do not share. Mao na merisi. Sa imong kayo na if you have time and the temper karon, you should take whatever is left in the day so that to relax karon with your partner lang. Wow, bonggang. Para sa don't let the rest of it karon you've been through make your relinquish sa imong moral o mga ethical values. Ethical, ayaw gamit og ethic, gamat manok, manok, sa ethic ng baby, di ba? So, sa imong gumagaron, try to be patient lang about sa mga sayop, kasaypanan sa imong partner, ha? Mistakes sa imong partner. So, don't let your rigidity beat you. Ayaw dyan na ayaw. Para sa imong character man karon, ayaw insist. Labi na mga investment that went wrong in the past. Ayaw dyan ayaw. Kaya there are battles you are just meant to lose. Malup ka dyan ka, ayaw pala ka mga... Ayaw nag-apil, busog magkukukunin ka na buwan. Sa kupay kaon. Para sa mo kayo karon, you will manage mo to get a great deal of pressure karon off your chest. Karong adlaw, ako ayos ha. So after such stressful moment karon, try lang to relax a little and you have to regain your energy. Wow! Hoy Pisces! As it has happened over and over again, ang imong personal magnetic, attraction karon man magtabang ka to reach success og siyempre imo makita ang mga resulta karon for your gibuhat sa imong for your efforts karong adlaw. Efforts Zamboanga City International Efforts. Para sa imong gugma karon, you pitch of jealousy, Ginoo ko man makakuano ka ng jealous ba?
Ayaw na po tayong bintana na imong balay kay jealous na, jealousy. So you need to trust a little lang. And imong i-reconsider where your doubts find their justification lang. Para sa imong karamdaman karon. Oy, ginawa ka ng mga karaan nga grudges ka against your ex-workmate. Mo na makalid ni mo making the wrong decision. Ka naman ayaw jud, bahala na. Trabaho na lang para walay problema. Para sa imong kayo karon today, muyag medyo emotionally stressful karong adlaw, Pisces. But imo nang ma-manage to balance, ha? Ang imong enerhiya karon. You have to practice lang some sports or meditate. So give a try lang para wala problema. Sama naman ato kapalaran kanong adlaw. What? Ang atong kapalaran sa tambal og di siya pwede gamit tong tambal sa unsa mang klase ka sakit. Because if doctor persists in social symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaysa atong horoscope, Ginoo ko, kung nawala man ka sa dalan, Ginoo ko, ato ka sa video because we can find ways. Kung medyo masulubon ka, Ginoo ko, ari ka sa Marino kasi ari ka sa Marino, gitik-gitik kay bida, ang saya. So, kung nag-exam ka, wala kay answer, pagpag ka na ganoon, wala kay answer, ibutang, red doors, kay isa lang ang tama, red doors lang. Kung gusto ka, magawa kay nahutan magkutsara, tinidor, Ginoo ko, ari lang po ka sa Marino, ari ka sa kuwan, kay ang akong programa, finger licking good. Ay, mabuang ko bayot, mag-inusara na. Hala, ang korbeto ng ilamay, malabag ka langaon na dyan, Mother Elsa, sa Sudan G. Ward. Kumaring Roxano sa itong Sudan, di ka. O, di ba, ati, Kuya Darwin, ati Banban, o, sa Sudan, o, di happy lang, Ma'am Norma, sa Sudan. Hala, loto na. Syagit na. Regine! Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Okay, di ba, wow, tumatag oras, no? So, ay kalimutap sa yung programa Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. Nindot kayong mga music sa talang kaon mo, nag-take mo sa inyong lunch, wow, di opak. O, syempre, lao na heart to Papa Joms. Alas 3 po, di ba, mga inquiries sa Social Security System which are naprabanal. O, rak-rakan sa Marino. Atong hearing! Oh, wow! Atong hearing karon, 111 o 999! Wow, bungga! Congratulations! So, mag-goodbye na tagalong adlaw. Oh, happy weekends everyone! Salamat po kayo. Kini sa baas kangina, tipatawas kawanangan. Wildlands ng Bisaya, the one. So, salamat po sa among station manager. Walain ang butang kagihan matinabangon. Dr. Wayne Olentida, hi! Siyempre, ang broadcast technician wala si Mr. Ruben Cute Fajardo. Siyempre, yung mga panlamit naman sa Bisaya, the one sa programa Katupnan, pwede mo labuan ang gitik-gitik pasiaw ng Bisaya. Kasiskat, nagkagusto ng estasyon. Very much! Pananawalan ang 106.7 Marino News FM. Happy weekends, everyone! Congratulations, graduates! Mwah, chip, babu! Minamanda, supsa, Minamanda, supsa, Minanaw, Minanaw. Sahara Mindanao.